So sa ka. Broken down and tired. Walk it out. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mercy. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rise Up. Hey, I rise up. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kinayo sa kababae nga taga Bakayan, Cebu City. Ang tumadatampo, nagdasangan nga Mercy. Recorded by Radio Mo TV. Mercy, anak. Ready na ka? Maglakaw na ta. Oh, ma. Oh, hain man sa papa ni mo. Nga ito na ta? Oh, dali na. Kay malate na ta. Ay, sigara man sa ning traffic. Uy, O, lagi. Ay. Sige lang. Magdalian ta. Basta muhawa lang ni Ron. Mapakusog ka. Kituka man ko eh. mawara ng imong dukaon niya. Inigabot na to dito sa bahay sa imong igagaw na. Dong, pagpantay! Nay nilabang! Salamat in taon kay ni Mata na ka, Mercy. Si mama o papa. Ay, sa pagbarog. Ay, na pagbarog. Hain si mama o papa. Wala sila, day. Unsa? Dili ko makatuo gawa na si mama o papa. Ganun kipiyaan man ko nila. Day, Mercy. Iinom mo na aring tubig, oh. Salamat, tiyo. Dawatan na lang nga wanas mamagpapa ni mo, day. Kung saon nga, ingon anak magyud ang kinabuhi. Anya ako, tiyo. Magunsa naman lang ko, ani. Asa man ko padong. Wa naman ko'y pamilya. Niya pa man ko. Wa man si ko'y pamilya. Ugosa pa, pag umangkol mantika. Ako'y bahala ni mo, dito ka pasagdan. Tiyo. Tiyo, makapadayon pa ko giskwela. Maunay problema kay wa para ba ko'y kwarta para ikapa-eskwela ni mo. Okay ra, tiyo. Nakasabot ra ko. Pero sige lang, mangita lang tagpaagi, ha? Salamat, tiyo. Mercy. Mercy. Nakatuog man day ko. Bangon na bangon. Ug pangandam kay manglakaw ta. Ha?
Asa man ta, tiyo? Basta kay pangandam na lang na gustong magkakita nimo. Sakto. Guwapa. Nindot og lawas. Ug labas pa kay ni madam. Bitaw. Na ako'y mga customer nga ganahan og mga bata pag yun. Sige, sige. Ugma dayon. Sugod na kag trabaho na ko, day, ha? Trabaho? Unsa ka trabaho, tiyo? Imong ibaligyang imong kaugalingon, iha. Pero, bayaran ka og dako. Unsa? Ay, dili ko, uy. Usay dili ka. Gusto magkaka nga makahuman og eskwela. Pwes panarbaho aron makakwarta ta. Tiyo. Recorded by Radio Mo TV. Oh, day. Tanawa, tanawa. Day, dako kitang kita kay daghan kay customer kauyon nimo. Tiyo. Dili na ko. Unsa? Nayabag ka? Huwag ka magtanaw aning kwarta, oo? Ha? Di ka mawili, ani. Dili, tiyo. Dili ko gusto aning trabaho, ah. Bahala ka. Basta kay kinahanglan nga mo padayon ka ning trabaho, sa gusto ni mong sa dili. Tiyo. Jose! Unsa naman ka? Unsa ka diha? Kanina na magan diha CR. Luwas na. Tiyo. Nagsuka ko. Unsa? Ay, kung ginang mabdos ka. Di na mahimo, oy. Kinahanglan nga maniguro ta. Magpalita og piti. Oh, sa may nigawas. Duha ka linya, tiyo. Buisit. Nga ano nang pamabdos man ka? Kabuk! Oh, Di ko musugot nga magguba nga itong pangwarta. Samtang wa pa na mudako ka ng imutian. Padayon og trabaho. Kay ako mo'y mangita og paagi nga makuha ka na bata. unsa? Padung ako ron sa trabahoan. Ma, tabangi ko ninyo. Ganong kipuhat pa ninitiyo na ako. Mercy? Si Sir Martin, ang ako maestro sa una. Naunsa man ka, ha? Nga nung naglaroy-laroy man ka, ngunanin ko rasa. Sir, tabangi ko, sir. Maluoy ka. Ha? Tabangan sa unsa? Isultihan ti ka, sir. Pero ipalayo sa ko din, please. Maluoy ka, Sir Martin. Sige, sige. Dali. Maayo ra gyud nga dinhi ti kagda kay nagduda gyud ko nga wa pa kay kaon. Unsa man? Nabusog ka? Oh, sir. Salamat kaayo. Karon. Sultihi kog unsay nahitabo nimo. Kasalbahis gud na nang imong uyuan. Mao gani, sir. Guba na gani kayo kung kinabuhi paggawas akong mama o papa. Gisambutan pa gyud niya. Ayaw ka bala ka. Dili ti ka iuli niya. Tinuod ka, sir? Oo. Ako pasabto na nga kung asawa nga nung anhi na kapuyo ba na mo. Ug atong pasakahan o kaso kanang imong uyuan. Salamat kaayo, sir.
Kaluoy ni mo day, uy. Ayaw ka bala ka. Paiskulahon ka na mo. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Pero, unya na kung mahuman ka nagpanganak, ha? Oh, ma'am. Imo alam ko ninyong katabang, ma'am, para makabawas ko sa inyong kaayo. Dili na mahitabo. Pait na kaayo ang imong kaagi. Dili na namuunan. Og among isaad nimo nga mausab na ang imong kinabuhi sugod karon. Daghan gyud kaayong salamat, mama. Mercy, good news. Napriso na ang imong uyuan. Tinuod ka, sir? Ah, Salamat sa Ginoo. unsa man, gusto ka nga muduaw niya sa prisuhan? Mercy, pasaylo ako. Pasayloon? Demonyo ka. Di na ko muusab. Ako nang isaad ni... Dili na kumutuon nimo. Ikaw na lang utang mo'y nahibili na akong pamilya, pero unsay gibuhat nimo? Mercy, Maong dili na gyud kumusalig nimo. Patay na kaalang nako. Mercy. Broken down and tired. We gon' get out. Mas maayo pa ang laing tao. Maupay tinud-anay nga mutabang nato sa panahon sa kalisod. O gitinuod gid ni Sir Martin og sa iyang asawa ang ilang gisaad nako. Nausab gyud tuod ang akong kinabuhi. Og nakabangon ako pagbalik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. And I'll do it. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga hikalang kaagi ni Mercy nga taga Bakayan, Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit ka rin Rise Up. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamulusab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papana sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang nining talamanon, handumanan sa usa ka awit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Unsa? Bayot ka? Uma. Ginoo ko. Sir Bayot? Pa? Bayot ka, Oliver? Upa. Di pwede. Di ka magbayot-bayot, ha? Sabot ka. Ayaw biyagin pagtumal siya mo gusto. Kung di ka gusto, mapatay ka. Pa. Dahil sa papa mauwi. Makako na nasagpatyon ko. Nagkawalingom ko niyang anak. Nakasulti lang si Papa nimo ato tungod kay uwa siya magtahom nimo. Oliver, Pa. ay mo baga. Mag-iistorya ko rin mo. Sige pa. Biyaan una tamo. Sure sa kung nasultiri mo na ka. Sure yung kasi mong gibati. Upa. Pumanin ako tuyo ang good. Anak, nahandok magog ko nga biyay-biyayon ka sa mga tao.
maong dili ko uyon nga mag-ingon ka niya na. Pa, Di lang ko gusto ka masakitan ka, anak. pa, algo kabalakan ako, good. Di man ko magpadaog-daog po sa mga tao nga manghinaway na ako. Ang mahinungdanon na ako, nga, dawat ako ninyo ni mama, pa. Oh, kung maog na yung gibati ni mo, wala ko ibahin mo, anak. Sige, musuporta ko ni mo. Pero kung naagali manaway ni mo, madaog-daog ni mo, sumbong yun ako, ha? Oo, pa. Salamat kayo, pa. Mayo kay gidawat ko sa mong papayot. Ako kay wagid. Uy, manang igabot ako sa bahay mo. Dapat lalaki ang laki kay ko. Sige lang, day, uy. Iyan po na ko puhon nga madawat ra ka ni papa ni mo. Salamat, day. Ay, hala, si Keisha ay. Uy, hi, Kisya. Hi. Ay, doon tagkaon inig lunch, ha? Makigdungan mo na ko? Oo. Awan sa ba di kaganahan? Ganahan, uy. Uwa magod ko'y friends din higod. Nagtuo ko nga, basin may ganahan makigamiga na ko, maong distansya na lang ko. Ha? Uy, ayaw pagunaunaan na, uy. Kami, pwede mi nga mamahimo ni mong friends. Tinuod? Yes, walagi. Sugod karon, tryo na ta. Amiga na ta ninyong tulo. Sige ba? Unsa? Long time crush ni mo si Aldrin? Since high school? O lagi. Pero murag, dili matingali ko pansinon, ana. Dagan man kayong mga gwapa nga naibog, ana. Ako na lang gid yung tagtun. Sa ko ba, murag, chickpea fa na to, hana, uy. Mao ba? Panambot, uy. Crush man gid nako siya. Wanay giingon, day, nga kutob na lang yun tas tanaw. Anak gyud. Ni-chat ang amigo ni Aldrin, day! Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Unya, nganong gikilig man ka? Si Aldrin man kahay mong crush. Tanawa, basta yung chat na ako. Bidaw. Bili ko na, bi. Hi, Keisha. Regards si Aldrin ni mo. Day! In-regards daw si Aldrin ako. Napagid ay. Hi, Keisha. Pwede ba daw mangayo si Aldrin sa imong number? Ay! Day! Nangayo siyang number na ako! Yes! Alam mo? Kilig kay siya, day. Kilig kay ka, day. Siyempre, no. Day, dili ko mo daw uli ninyo, ha? Muuna lang ko. Abi ka na ngayog number si Aldrin ni mo na lang kaguli na mo ron. Day, pasagdi lang gud ko ninyo. Karon pa ko makafeel og ingon ani kalipay. Nagit-agad ko sa kong crush. Kisya. Maluoy mo ko ni Kisya, day, uy. Han? Nga naman? Anong maluoy man ka? Uy, Hans. Ay, kuan manggod sa kung naobserbahan yan, no? Kay murag kuwang gid siya og tagad sa ila ay. Mao na nga mag-seek siya og validation sa laing tao. Unya, kay wala man siya kabantay, nga gigamit lang siya. Ay, maubitang uy. Mayo lang unta og tinud-anay na ng tumong ni Aldrin niya. Kay kung ako lay pangutan-on, ay, wadyo ko'y salig na tuhan na. Daghan, nagbabae good. Ay, same. Yad, wala kay eskwela-eskwela si Keisha, no? Di ba sa bitaw ko? Usa kay tabu at tumabayan na, uy. Tiksan ni sa mo reply. Di chat na ko sa messenger, wasay online. At tuwag ka na to
sa ila. Katuloday ka. Mayo kay nakahuna-huna mong duaw niya din sa amo. Amo tanang apo ko, oy. Dili magkuno siya musod sa klase. Pagudano na kung ngano, di man maglarong tubag. Unsa lo? Mao ba di lo? Pwede na mo siyang maistorya, lo? Bitaw lo. Nahala. Sundan ninyo sa kwarto ka. Pila naman siya na siya kaadlaw ni hangad. Di nahapit mo gawas siyang kwarto. Uy, mao ba lo? Uy, Kisya, kumusta naman ka? Ingos lolo ni mo ay, wag no kay planong mo eskwilan na. Ganun ni aman mo. Oh. Paggawas mo! Ayaw mo din gawas mo! Dili ko gusto makakita din yo! Gawas mo! Kisya! Kibawon mo sa balita? Nga unsa? Dunay video scandal nga nikatap ang iyong amiga dinhi nga si Kisha. Usa? O ribaw mo dingigan? O kasi nagpakatap ni si Aldrin. Unsa? Tinuok ko. Asa mo si Aldrin? Ngano? Ako ba nag-send sa video? Siya may nag-send sa iyang video na ko. Igo na ako siyang gisuwayan. Pero, nibigay mo siya na yun. Hayop ko. Abi kinahibaw man ka nga dako kay gusto nimo ang tao? Imo sa paymuslan? What? Kibaw ka mag-unsay epektuan ni sa iyang mental health? Nga nagpakatab kag video nga dili mao dinhi sa eskwelahan? Ha? Di na ako sa, oy, bayot. Yang sa, kay, dali kay siya mada. Hayop ka. Unsa ka ni may tabos kong amiga, bantay ka lang yun ako. Makonsensya o kang amawa ka! Day, nakoy nautan nga balito. Oh, si Kisha mo. Wano. Usiwan na. Day, nag-suicide daw siya. Tungkol sa surba ka depressed matod sa iyang lula. Muna ko rinabtan sa iyang lolo nga naghigot kini sa PC sa iyang kwarto nga wala kinabuhi. Kinuog ko. Unsa? Naluoy kay kusigo nga punog. Sugad lang nga na tao ning bata. Pulos na lang yun kay ubos o kasakit ang iyang nasinati. Grabe yun. Gibihan mo ko siyang mama o papa kay nanay laing pamilya. Mau ba day lo? Luya na yung kisyaw eh. Kasakit sa dukha nga maunay kaagit niya sa iyang kinabuhi. Bata pa kay siya para mawahan ni kalibutan na. Pahuway sa dayon kay siya. Mahal ta kayo ka, friend. It's been a long time. We've come a long way from where... Magsilbi kining leksyon kanatong tanan nga dili maayo ang manaot sa isig kataw tungod kay sa ilang bay palandaan wata mahibaw kung unsa nay ilang giagian. It's better to be kind than to be right. Dinay lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalain sa kampo,
sa usa ka mahuya nga si Oliver nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan. See you again. It's been a Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Deli Haga o tubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga igala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa usaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rolly. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Parting Time. RMN Drama presents Handumanan sa Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Rolly. Recorded by Radio Mo TV. Muna, day. Gusto ko inig maminyo na tapon. Gusto ko nga sabay ra ka. Mag-atiman ako, ingon man sa itong umaabot ng mga anak. Pero dong, mas maayo tingali nga magtinabangay tas pinansyal. Day, ako ra lagi bahala na. Ay, una ko na Atikman na lang ko og ang atong mga anak pohon. Okay na ko, anak. Oh, mabdus na ka, day? Oy, dong. Sa ato pa. Maamahan na unya ko. Yes! Yes! Thank you, Lord! Nya kay soon to be father namang day ka, dapat mag-celebrate ta. Di ba? Unsa bay? Ginom ta. Nahala sige. Libre na ko. Asa man? Ikay bahala. Bay, kanang gwapa oh. Na, imo lang na, bay. Okay ra nimo kay wa pa maganuminyo. Ako bay, kontento na kay kus akong asawa. Mas pa ba akong asawa na? Sige, bay. Anila ka. Diskarte yun ako. Ikaw na ka, day? Humay na, dong. Nadugay lagi ka. Lagi. Pasensya na, day, ha? Kainom ko gamay. Sa miss Bayrayan, good. Ang hagad man kay mag-celebrate na may. Kay soon to be father na unya ko. Mao ba? Pero dong, pungon, hangyo na ako. Kung naanaw niya tayo mga anak, hunungan na imong inom-inom, ha? Katigalig mo na ni makadagdaot sa itong pagpuyo. O, day. Ay, kabala ka. Mas priority ta mo nga akong pamilya. Salamat, dong.
pagkaliwat baya si mong anak ni mo dong o. Murag huwa may kang Jessica ade. Wa, gyud ma. Iyagit tanan. Siyempre. Junior, maning papa no. Bibi no. Kagwapo sa kong anak. Uy! Unsa day? Mabdus na sa ka? O, dong. Sa ato pa, mamanghura na day si Dodong? Yes! Grabe, dalian mo kapurma ba, no? Upat ninyong anak Jessica. Nga, karoon na siya umabot lain. Anak na bay. Basta ako gihan ng bana. Sige, believe ba, ginagawa niyo ba, bay? Pero si Jessica, bay, grabe ang panambok, no? Layo na kay siya sa Jessica sa una, sa lagi kasal mo. Oh, bay. Recorded by Radio Mo TV. Ay, kumpiyansa ba eh. Pagkutsulahan na si Jessica siyang kaon kay na. Pida, pasib pulihan niya na ni mo. Di na may tabo ba eh. Mahal kay na ko ang akong asawa. Bayruli. Jessica. Dong, pwede ayaw sa ron. Init kayo kong lawas. Gikapoy ko. Jessica. Usa? Magduwa na kasi mata nga di magpailabos sa Jessica ni mo? Oo, bay. Uy, nga naman sa may rason. Kapuyan ko na siya, bay. Kapuyan yun na siya. Kay, wala naman siya atiman siya kugalingon. Bay. Abi mo, bay, makatapol ba yun na sa tuwa ba? Labi na kung maka-exercise. Manyadak ko na kay ka. Nga kita mga laki, mangitar ba yun ng kuwan ba, ng butanga ba? Nga, sao na lang kung adto na ni mo pangitaon sa lain. Bay. Oo, di ba? Hi, boys! Di na mahitabo eh. Hi! Can I join you? Giindiyan ko sa kong kasabot, good. Ha? Bay, ko pa, bay, eh. Unya, siksi kayo. Melody ay, kamo? Ryan, day ko, miss. Nice to meet you, Ryan. Kining gwapo ni mong kauban. Kinsa man ni? Si Rolly. Pero amin nyo naman eh. Hindi naman ni pwede. Mao ba? Na, mas ganahan na ba kong minyo kay mas challenging? Ha? Pwede na ko makuha imong number? Buang Gris Milay. Lingaw mo sa siyang ika-text. Uy, hala, nanuwak. Muad tulong ko si Arby. Basin niya makabantay si Jessica nga na ako'y katawag. Pag-asa na akong gripo. Ganahan nung tako nga magkita ta karong gabi. Ha? Wali kami nga wana ko. Mel. Sige na, please. Sige. Kanang mangita ko pagi, ha? Bye. Saan ako ngayon ako pagpanangkilid, Jessica? Pero makalakaw ko.
Bahala na. Mangita ko diskarte. Mira. Kano sa man ni masundan? Depende yan eh. Mag-text-text na ta. Okay. Another round? Sige ba? Unsa? Kadaghan na rin mo mahitabo ni Mila? Oo, bay. Oo niya, si Jessica. Huwag magduda. Dito magduday. Wala to'y pake. Tusyang naman ito. Muna atiman siyang kugalingon. Mao na akong ingon nimo bay. Basta di siya mag-atiman siyang kaugalingon, mangita gyud ka og lain. Di sa tingali ka makablame na ko, bay. Di ba? Kung makabinuang ko sa akong asawa. Di gyud bay. Asam to. Lah, wala na akong mada akong cellphone. Wala na akong mada din sa opisina. Ginawa ko, wag ka mabilin dito sa amo. Mali ko, be. Mananghid ko. May lang untag, wag manghilabot si Jessica to. Ngano na uli ka? Tungod ba sa imong cellphone? Nani mo akong cellphone, day? Tuyo gitingalis Ginoo nga mahabilin nimo imong cellphone. Tungod kay dili siya gustong magpadayon imong pagtunton ako. Jessica. Grabe no? Nanabi pa kasi imong babay, nga lusyang nako. Maong dili nakaganahan nako. Okay, nasakpan na magig ko nimo. Mutugan ko sa tinuod. Nabuhat ng mga butang nga tungod kay wala kay pakis imong kaugalingon. Wa ka man namin kung naunsa na ka. Layo na mo kay kasauna. Kana tungod sa sige na kong atiman nimo ingon man sa lima na to ka anak. Hinungdan nga wala ko yung oras na maatiman na ako nga kung kaugalingon. Salbahis ka, Rolly. Human sa tanan akong gibuhat para nimo, mo ni mong ibawas na ako. Pag-uban mo si mong babay. Dadon ko nga itong mga anak o pagtagbaw si mong kibati. Jessica. I remember the day. Wa ko magdahom nga musangko dayo sa ingon ani nga akong kaminyoon. Tungod lang sa akong kahakog nga akong kaugalingon ray akong gihuna-una. Ug wa na ko makita ang sakripisyo sa akong asawa hinungdan sa akong mga reklamo niya. Dako kayo ang akong pagmahay. Kung pwede pa lang na akong balikon ang oras, di gyud ako siya pasigitan. Pero uwahin ang tanan. Kay bisag unsaon ako siya hangyo, di na gid siya makigbalik pa nako. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Rolly nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo awit karikalahan parting time. Ang mga kaagi gibatan no do sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official
Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyla. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fallen for You. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Bekining sa kababay nga taga Lawaan, Dalisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Kyla. Recorded by Radio Mo TV. Kila, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makailani mo, Teo. Nga nang day o magila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nanagod ta nang nag-uyab, mag-ilan na yun. Mapibila ko nag-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kay dili ko magduha-duha og pakigbuwag nimo. Di lagi na mahitabo. Promise. Teo, kadiyot lang. Ano man? Sa'yo problema? Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano man? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat mo niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta ka pasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Hmm? Okay? Kanulig sige magkugsuka. Kinuo ko. Dili ka ako maptos. Magpiti ko pa sigurado. Diyos ko. Positive. Unsa? Mabdos ka? Oo. Oh. Theo? Hello? Nga naman ka mo tingog. Tubag ako, uy. Sorry. Masay buhaton na to. Dili ko pining magpahibaw ni Papa kaya nahibaw kung may ubos gid siya na ako. Kinahanglan nga magtigom mo tagsugod. Unsaan mo na to pagtigom? Nga pareho matang nagabang og apartment. Musuway ko kagyo sa kuyan. At ito mo puyo o ba nila? Para wala tayo bangan. Unsa? Tiya, si Kayla day, uyab na ako. Kayla akong iyuan, si Tio Romeo o si Tia Carmen. Maayong hapon, Teo. Tia. May hapon sa diya. Iha. Maayo kay nakahon-ahon na kausuroy din hitiyo. Abi na kog nalimot na kakung kinsay ni gasto ni mo para kamahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimutan na tiya, uy. Kamu na lang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo hidang nga mga dagkong bag. Mau tay tuyo na ko tiyo ba nga muhangyo unta mi nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman,
May problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang taming makasave, tiyo. Mabdos mo Kayla. Mabdos? Unya, sigurado ka nga ikaw may amahan, ana. Tiya, dili sad... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasado sa akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anilang una mo po yun. Way problema. Salamat kay tiyo. Pasensya na kay Gantiya. Buotan man siya, pero medyo strict lang gid. Kita man mo yung kinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay, kabala ka. Kung makatigom na ta, mamahawa na ta din eh. Angay lang kita yo. Kay dili ko gusto mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla. Recorded by Radio Mo TV. Day, dako naman ang imong tiyan. Uy, trabaho ba ka? Mulive na ko sunod si Mana dong. Mas maayo pa. Aron, makapahuway na lang ka. Ay, napuya baya. Kita kayon og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog diti Carmen. Day, Ah, ay nagtagdas Carmen ha. Ipalapos na lang nas pikas dunggan. o tiyo. Madugay ko gali, ha? Saan naman yung tao na, oy, tiyo? Karagabiin naman lang kang dugay mauli. Kayla, nangawarta ako. Para tinato ang akong gibuhat. Ayaw butag akong pailo ba, Carmen? Murag nag-away si tiyo o si tiya ni mo. Ada, pasangkin na sila eh. Ikaw, pakuway na diha, ha? Buli ako. Bye. Oh, sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mudyotoy na ka, ha? Amping. Oh. Ganun nag-text man ni si Teyong, ha? Bago pa kanining nilakaw. Padung nako diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? Subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya motubag sa akong Please tawagan. try your call later. Salbahis ka, Teyo. Karoon na lang ka nagbinuang mabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto rin mo desisyon nga dari kanila house. Kadili ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na good ka. Salamat kayo sa mong pagpadayon ako, day, ha? May problema, day, uy. And dali, ipahimutan na tagtarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kayla, Oh. Tio Romeo? salamat taon kay Ukir day ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bahin sinaytabo. Wa na rason para mupuyo ko sa inyo, Tio. Naila ang babae si Tio. Mauwa ko magduha-duha o pahawa sa inyo. Wasab ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Today, ay kwartaw. Nga naman, Tio? Tabang na lang na nako ni mo.
human sa gibuhat ni Tio nimo. Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, Tiyo. O niya nga kong number. Tawagi lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, nati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa ospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS manggod ka. Kinuo ko. Unsaon man nako? Salamat kay kayo si mong tabang ha, Tiyo. Nakauli gid taon mi. Way sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo'y imong gitawagan. Og, naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga nagkita tag-usab. Og nga, nanganak na ko. Oh, di man sa mi magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag na mi ni Carmen. Kapila na nako siya sakpihing nga na laing laki. Uwan ako makagwanta. Maong nipahawa na ko. Pareho day taan ni Tiyo. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diaper sa bata. Mao ba? O, wala lang kaniya pukawa kay ano makapahaway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day. Wa ka rin gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern lang gid siya nako. Pero what if nakagusto di siya nimo? Unsaon man nimo? Sa tinuod lang, Day. Dihan ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Naangay gid unta ako makita ni Teo. Mas dili siya makaagwanta nga magtan-aw sa akong sitwasyon. Pero si Teo, bisag ka usawa gid mo kontak so kag nilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kog edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat kaila. Salamat sa paghatag nimo na kog higayon. Ug ayaw kabala ka. Panggaon ta ka kutob sa kong makaya. Salamat, Romeo. Ang kuno na ako nga sa sinugdanan, wa ko'y na-feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita na ako kung unsa ko niya kapinangga o kamahala, hinay-hinay na akong na-in-love niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampong. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Kayla nga tagalawaan Dalisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nakaluhan Fallen for You. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain utubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kung kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya. Unsa day? Mablos ka? O, Dong. Oh, yung anong murag nag-uol mo ng nahon mo? Dong, kaya kanina to. Mag-unom ng atong anak. Naglisod na maganitas lima o niya na punaan na puduglain. Day, kaya ra lagi na to. Ipaunsa po ni mo nga naanam sa na. Victor, Ayaw na guna-una. Ako'y mangintay pa agyan ha. Atiman na lang ang atong mga anak. Victor. Plano mo ko nga mo pahawas kong trabuhan. Isa man, gusto kang mapuli na ko, isip driver. Kay ako itong inundan ako nga mo. Oh, sige bay, okay ka na. Sige, inundan niya ka ha. Lunes hangtod Biyernes gyud kamo drive na mo. Kay daghan man mig mga lakaw-lakaw sa kumbana. Og do na say Sabado o Domingo nga maginahanglan sa binimo. Pero panagsar gyud kaayo. Wanay problema na ko, ma'am. Onya, kano sa makamakasugod na mo? As soon as possible, ma'am. Tuo day. Ako day si Stella. Onya ang akong bana si Jaime. Ay, anogon lang awa mo mag-abot. Sayo mang milakaw god. Ikaw unsa pangani mo? Victor, ma'am. Kumusta man mo trabaho, Dong? Kaluoy Ginoo day, mga buotan kay akong amo. Mao ba? Maayoy noon, Dong. Basta ha. Ayaw kayo pag unaon sa problema. Atiman na lang na itong mga anak. Ako rin bahala nimo. O, Dong. Muadto na ta, Ma'am Stella? Yes, Victor. Si Sir Jaime day, ma'am. Na, lahi-lahi man ang among lakaw ron god. Ambot sa datong tawahan na, uy. Murag giganahan man nga mag-self-drive og balik. Mao ba, ma'am? So, asam taron, ma'am. Oh, kumusta ka dito sa ilang Ma'am Stella bay? Okay naman, bay. Buyag mga maayo rin magid sila. Mayo kaya na sila bay. Ano ko na guys Ma'am Stella? Nga naman, bay. Wa pa biya na sa Ma'am Stella bay. Pero, wag siya anak ni Sir Jaime ay. Mao ba? What is sila, anak? Wa ba ay? Ugang dunay diferensya mo si Sir Jaime. Ano kung kagwapa ni Ma'am Stella? Nga, di siya makakita siyang liwat. May gani kay wa mangitaglain si Ma'am Stella, bay, no? Ay, saan pagkakita nga isog makaya si Sir Jaime? Alam gani panahon nga, kulataho na siya ni Sir Jaime. Nga, iluom rin kita na ni Ma'am Stella. Ang sabay. Hilom kay si Ma'am Stella ron. Unya, maklaro pag yun sa rearview mirror. Nga, murag. Dunay puno kanyang ngapil David. Victor? Pwede ba ngayong pabor? Sige ma'am. Unsam na? Pwede, ikaw lang mo naog sa kong tuyo ron sa atong adtuan. Dili ko pwede mo atubang nilagod nga doon ako'y bunog sa akong naong. Hatagan lang tigag instructions. O gayo ka bala ka. Punaan di kasi mong kita rong adlaw. Way problema, ma'am eh. Sulti lang ko kung unsay buhaton ako. Unsa? Kulatado siya? O, day. Kaluoy ko din ang imong among babae ko. O, lagi. Si Ma'am Stella. Hello? Victor, makani ka na ako sa ospital karon dayon. Sa ospital, ma'am. Wa na si Jaime, Victor. Patay na siya. Ma'am Stella. Car
accident. Mao hinungdan sa iyang kamatayon. Inuo ko. Victor, ayaw na kong biyahe, please. Maluhoy ka. Nagkinahanglan kong kauban ka ron. Ma'am Stella. Okay na tong. Ayaw ka banakan ako. Ako bahala sa mga anak din eh. Salamat sa pagsabot ha. Di ko na ako mabiyaan si Ma'am Stella. Good. Mas nagkinahanglan siya ni mo rin dong. O ba nilang una siya? Okay ra ko ang mga bata din eh. Sige day. Ambing mo, ha? Ikaw po. Ma'am, nalubog naman si Raimi at sa may plano ni Moron. Padayon gapon sa pagpakabuhi, Victor. Ma'am. Mawa ba ko sa kong trabaho ini? Dili. Padayon gihapon ka. Ayaw ka bala ka. Salamat, ma'am. Victor, kaon na din ha sa dili patamang lakaw. Ay, okay na ko, mamay. Sige na. Gitoyo gini na kog luto ning pamahaw din para nimo. Sa ma'am? Dali na. Victor, salamat di ay ha nga wag gyud ko nimo pasagdi. Wag gyud ka mo biya sa akong kiliran. Tingali, wala ko mahibaw sa akong buhaton ron kun wa pa ka. Ma'am Stella. Nitutok mo ka na ko, ma'am. Ma'am Stella. Recorded by Radio Mo TV. Mabdos ko, Victor. Nagbunga ang nahitabo nato. Ginoo ko. Pero ayaw ka bala ka. Nahibaw ko nga minyo ka. Dili ko mangitagupot. Dili ti ka sa mukon bahin na ning akong pagmabdos. Ma'am Stella. Bay, kaya baga gini mo eh. Saan na malang itaw na kumahibaw na Vicky? Nga na mo'y anak ni Ma'am Stella. Wasa ko may bawa, bay. Oo, niya, sa mga nahigugma ka ni Ma'am Stella? Ambot, bay. Pero saray akong siguro. Naluoy ko niya. Bay, Victor. Abi ni mo, Victor. Huwag yung ko magmahay nga nagbunga ang atong gibuhat. Tungod kay sukad lang nga miabot ni na akong bataa. Naanay kolor ang akong kinabuhi. Huwag ko mag-expect ngayon ani day ang kalipay nga akong bation. Ma'am Stella. Victor, pwede ba Stella na lang? Stella. Kana, mas ganahan kong maminaw, ana. Sige na. Pauli na lang sa inyo. Okay ra ko din, he. Tingalig nagpaabotan nimo ang imong asawa. Stella. Vicky, isang pa magugulin mo. Huwag ikay plano mo sultin ako sa tinuod.
Human sa tanan nga pagsalig na ako gihatag di mo, mo ni mong ibawas na ako. Day, nahibaw na ka? Oh, Victor! Nahibaw ko may anak na mo ang imong Ma'am Stella. Magahayop mo! Magahayop mo! Ganun na kahimo man mo, ani. Biki, day. Pasaylo ako. Ganun na buhat manini mo na ako. Ganun man. Day, maluwi ka. Ay, kabala ka. Ako ng tarungan, ha? Please lang. Ayaw pagbiya. Maluwi ka. Victor! Victor, pasaylo ako kung nagagubot mo ron sa ibang asawa tungod na ako. Sorry, Stella, pero mahal na ko ang akong asawa. Nahibaw ko. Og sa ako nang giingon. Dili na ko gupto ng inyong pagpuyo. Dili di ka ilukon gikan niya. Pero doon na lang ko ihangyo. Kung mawaan ako din please, ayaw pasagti ang atong anak. Unsay buti mong ipasabot? Doon ako'y sakit kaway kaayuhan, Victor. Og na-feel na ko nga dili na ako magtugay. Isaad na ko nga dili di mo pasagda ng atong anak. Aron malinaw na ang ako una sa dili pa ko mabiya. Stella. Victor, please. Isaad na ko. Kining tanan nga naan ako karon. Ibili na ko nimo para sa atong anak. Ayaw siyang pasakti. Ma'am Stella. Day, naibaw kong lisod kay ning ihangyo ko nimo. Pero, please, dawata nga mong anak ni Ma'am Stella nga murgi mo. Bata pa kini siya, day. Nagkinahanglan siya o ginahan nga sama ni mo. Sakit kayo ni panon ako, Victor. Day, naibaw ko. Pero, wa na si Ma'am Stella. Og anak ko siya. Wala yung kapaimnan ni bata, kundi nako ra. Dili ko mosaad gayon anak ka sayon. Narusawayan ako tungod og alang sa tong pamilya. Salamat, ay. Salamat kayo. Isaad ako, mamahuwi ko nimo. Naibaw kong sakit kayo para sa kong asawa ang among sitwasyon pag-una. Pero salamat, Rasad. Kay kadugayan, nadawat niyang tanan. Nadawat niya ang among anak ni Ma'am Stella, nga murag yun ug amo. Ug dalipay rasagay ko kay suod ras among mga anak ni Becky, ang among anak ni Ma'am Stella. Karon, graduate na silang tanan, ug polos na mga professional. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Victor nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga dakulan. When a man loves a woman.